Sa makausapa may buntag atong giselebrar karon ang Feast of All Saints. Piyesta sa tanang mga santos nga mga inila ug dili inila. Kung moingon tag inila nga santos, beatified. Kung dili inila, katong nailhan kaniadto apan nalimtan na karon tungod kay dili gid ina na kapopular sila. Pero Ginoo ray nasayod, no? Kay na may uban beatified pod nga kung i-compare nimo kung ba pa na ay grading system, mas taas og grado ning isa. Galing lang tungod kay naa siya sa Vatican or naa siya sa Italy gikan or sa Rome, mao na nga kuan siya dito. Duol siya dito sa duot sa mga ilado. So nagi inana, no, and the church has the power to bind and to loose. Maigsoon atong tema nagaingon man o nagahisgot nga sa pagsunod sa matarong og Dios nun nga pagkinabuhi sa mga santos. Or sa in English pa, imitating the virtues and godly living of the saints. Sa Pilipinas, naata gitawag nga National Heroes Day or adlaw sa tanan ng mga bayani. Mga bayani nga mga sikat pero sipat. Sama ni Dr. Jose Rizal, sikat kayo pero sipat pod kayo. No? Og nasay mga bayani nga dili kayo inila og ang ilang mga dagway wala gali sa kwarta. No? So sama usab kanato karon kung ang atong nasod mag-celebrate sa All Heroes Day, kita usab mag-celebrate sa All Saints Day. Si Pope Boniface the Sixth, no? Sa dihang ang Rome, dedicate siya ang pansyon sa Rome. Tungod kay ang kanin magud ang kuan, ang Vatican. Usa ni kalubnganan. Abi na to simbahan lang siya, no? It's true nga it's a church, but at the same time it's a cemetery. Ang State of Vatican sa Roma, usa na siya kadako kayo nga mga lubnganan sa mga santos. Okay? Og iyang gi honor ang mga saints, no? Iyang gi-dedicate ang mga lubnganan, especially ang Basilica diin si San Pedro, diha gilubong ang unang Santo Papa sa Roma. Diha sa altar gid mismo. Iyang gi-dedicate ngadto kang Ginoong Jesus ug kang Santa Maria. Then niadtong 609 AD, no? So dugay na. Mga 600 years after Christ kini nahitabo. Usa ka adlaw or on the month of May katos siya nga nahitabo. Og didto nagsugod ang Feast of All Saints. Niadto nga prinsipyo or niadto nga pagdedicate nagsugod ang Feast of All Saints. Pero nahitabo to siya sa month of May. Pero iyang i-declare nga ang November 1, mao na ang Feast of All Saints. And ang Eastern Orthodox usab, tungkol kinasayod man ta nga ang mainstream gyud sa simbahan, ang East ug ang West raman gyud. Since we believe in one holy Catholic and Apostolic Church. But in 300, na first schism, but the Great Schism nahitabo sa 1050. No, so na-divide ang East ug ang West. Ang baruganan po sa West nga church labi na sa mga Orthodox, no? Mag-observe po sila sa the Eastern Orthodox it is observed in the first Sunday after Pentecost. So early June o early July mo fall na sa ilaha. So both these the mother, no, ang atong mga big brothers nga mga churches nag-celebrate sila sa Feast of All Saints. So dili ni ato-ato ra ni. Dili ni diri sa Cathedral of Christ the Redeemer o sa CCR. It's been a long tradition, no, since the first century. Dili lang niya start sa 600 years after Christ or 609 and sa Orthodox usab. But in early Christians sa first century pa lamang had a small and large gathering to remember the martyrs. Magtapok-tapok niya ang mga Kristohanon sa first century pa lang after Christ, first 100 years. Tungod kay gina-persecute ang mga Kristohanon o gipamatay o gipili nila magkinabuhi nga martir
Tungod kay sa unang panahon, ganahan sila nga mahimong martir. Kaya nakasabot sila, what is martyrdom? Nga magpakamatay for the sake of Christ. Kaya niadtong sa unang panahon, the more nga daghan dugo nga mga Kristohanon nga mubanaw, the more nga ang Christianity mahimong popular. Ug masangyaw siya sa tibuok kalibutan kay matingala ang mga pagano, ngano man yung mga Kristohanon nga mamatay magkanta man sa kalipay. Unya muapas ang mga anak, muapas ang mga angkol kay muuban sa ila mag-volunteer nga mahimong martir. Og naay mga higayon nga ang mga leon gipangluod na sila ang kaning gibidli ba? Naumay na ang mga leon sa kinaon sa tao. Ang mga Kristohanon lakgon man nila ang leon ug abrihan lang baba sa leon para mo-volunteer sila og pakaon sa leon. Kaya niyo na igsoon? Bulang giingon ni Bishop Gayanos atong opening gayano nga they are the great martyrs. That's why the blood of the martyrs became the seeds of the church. Nahimo to silang mga liso sa iglesia nga hantod karon naa kita. So, first, second, third, fourth, and fifth century, na mga small gatherings, o nabantayan sila sa simbahan nga sa dayang nagkataas ang panahon, nagkadaghan ang mga santos, o halos kada adlaw naman hinuon ng mga tao magtapok para i-celebrate nila ang adlaw sa mga santos. Dito na yun naka-idea ang Pope Boniface VI nga iyan lang isahon. So mga igsoon, mauna ni karon ang atong ginabuhat, ato nang giisa. Sama usab ugma, ato usab isahon ang adlaw sa tanan nga mga kalag. Kay karon adlaw man sa mga santos atong ginaisa karon sa November 1. Nakadumdum ko sa akong lulo ba. Ingon siya nga gusto siya nga mamatay kuno siya November 1, ingon siya nga gusto siya nga mamatay kuno siya November 1 kay abri kuno langit. Kana pero hitabo yung November 1 man siya namatay no. Oh, namatay siya November 1 gid siya. Kay mo to iyang wish, mo to iyang pagtuupod nga nindot ni November 1 mamatay ka kay sure kuno abri ang langit sulod diretso. Okay po kaya ang iyang theology no. Well, I respect his ang iyang theology or ang iyang pagtuo. Maigsoon, since nga kita sa Pilipinas, we are following the culture of the West. Tungod kay majority sa mga Pilipino is Roman Catholic. Mauna nga atong gisunod ang ilang date nga nag-observe ta sa November 1. Muna nga we are following. So in fact, majority of the practices and tradition of the church atong gina-follow is from the West. Ang atong gisunod sa East nga church, ang kanira man ang atong holy orders nga may read. Pero all the rest, murag majority gud I would say sa CEC nga right no ang atong gisunod gud ang West. Okay. Kung mo abrita sa the book of Hebrew which is very familiar kay sa ato pero ako lang abrihan utro. Okay, just to refresh our memory. Hebrew chapter 12 verse 1 and 2. Akong basahon. Therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down. Verse 2, we do this by keeping our eyes on Jesus, the champion who initiates and perfects our faith. Because of the joy awaiting him, he endures the cross, disregarding its shame. Now he is seated with honor beside God's throne. Kita kuno kay picture mo ni Saint Paul nga kita kuno tanan naata sa pagdagan sa lumba sa kinabuhi. We are like an athlete ba murtag mga atleta. O kita kuno nga mga atleta nga niintra kuno ta ni salmo ta sa marathon or kanang kusog nga dagan sa kinabuhi. We are surrounded with a large crowd of witnesses. Ingon siya. Therefore, since we are surrounded by such huge crowd of witnesses to the life of faith, let's strip off the weight that slows us down.
especially the sin. Iyang giklaro nga kita kuno tanan nag-indra ta sa lumba apan na ay mga Kristohanor or mga atleta nga hinay mudagan. O kung imo siyang tutukan nga no hinay ang iyang dagan, tungod kuno na siya sa iyang gidaladala nga nakapabugat kaniya nga mao ang sala. So na ay Kristohanon rin no, nga hinay mang gidagan? O kung imong tutukan na uban nga mga Kristohanon diya nga nag-boxers tuod or naka-shirts siya sa kanang running shirts, pero nagmaong. Naasay mga Kristohanon nga nag-green coat. Nauna-unaan nyo, sige, mag-intra tagdagan, maglumba tagdagan tanan. Naiuban diya nga ipa-green coat nimo. Naiuban ipamaong nimo. Naasay mga lalaki pod nga naka-high heels. Saon na napagdagan naka-high heels, unya lalaki, naarabay na na. Unya kung sa Amerika, tawgon mo na sila og bakiki, kasuhan ka dito. Nay mga Kristohalong nga inana. Mauna nga, hinay ginag imong dagan. Tungod sa sala nga atong gidadala. Bisan pag unsay atong politically right term nga gamiton ni ana, ang bottom line sala gina. Dili na nato na siya tago-taguan. In verse 2 nag-ingon, we do this by keeping our eyes on Jesus. Kita kuno sa dihang nagdagan kuno kita, we fix our eyes on Jesus. Kita na ba mo og lumba dagan, di ba na may 500 meter dash, 50 meters, di ba, dash? Nagpaspas kayo, nasa 100 meters. Kita na mo og mga atlet inana nga nahimong world champion niya sig lingi sa mga crowd, kamulo dagan si warawara. Ha? Wala gini ba? Kato si The Bolt katong taga-kuan kusugi budagan nga taga Jamaica. Focus gid siya sa finishing line. Tan-aw gid siya dito. Gitudluan ta nga kita kuno samtang maglawig ta samtang mudagan kuno ta nini lumba sa kinabuhi, tutok kuno ta ni Jesus. Di ba, sige balik-balikon sa itong obispo, ay mong tutok na ako, ay mong tutok sa mga lideres. Kay mali na nga focus. Masubraan rin sa itong focus usahay, ito na sa ila. Pagkapandol sa lider, pandol po ka. Kaya nga naman, gitudluan ta ni San Pablo, nga you have to keep your eyes on Jesus, ayaw sa imong silingan. Usahay manggod kay ganahan magita magmarites. Murag ganahan murag himo to ni pastime ba? Di ba kanang tapok-tapok, di ba? Kinsay wala karon be, ana. Ato na libakon. Pag moabot hilom na inta ana. Pag unang muuli, libakon na sad. Murag himo na to ga lingaw-lingaw ba? No? Pero di gina siya lingaw, bitaw yung lingaw-lingaw kay dili siya maayo. Fix your eyes upon Jesus. Tutok ni Ginoong Hesus, dili tutok sa imong silingan. Kaya kung magsigag lingi, na. Kung sa giingon sa Biblia, katong agdaro ko nung sigig lingi, hiwi guys sa katanan. Og dili siya takos, og dili siya angay sa kingharian. So kung ikaw maigsuod, nagtanaw ka sa imong leader, tinuod man nga mabinaw ta sa atong leader, magsubitar ta sa atong leader, kay muna ang atong mga ginikanan nga gibili ni Ginoong Hesus. Pero gusto kita kada atong leader magodili maguna sila perpekto. Unya kung mapandol ta sa ila mangundang na dito simba. Mangundang na ta sa pagkristohanon. Mao ba ta gusto ni Kristo sa iya kita tutok kay ganuman perpekto ang atong Dios nga gialagaran daog di kita masayop kundi ta motutok sa iya. So there are three phases of the church or traditional divisions at church. We have what we call the church militant. And we also have what we call the church penitent. And we also have a church triumphant. Ang kanang mga church militant, mauni kita. Mga military, mga fighters, mga athletes, mga runners. We are the church militants.
And nasa gitawag nato nga the church penitent, ang katong mga dili runners, dili po sila church triumphant, pero mga penitent. Dili na ko ni-expound kaya it's not part of the catechism of the CEC. And I will jump on kanang gitawag the church triumphant. Kinsa man yung church triumphant? They are the saints. Mao tong mga santos. Mao lang tulo ka hulagway sa iglesia. The militants kita nga napa sa kalibutan naglawig, we are all pilgrim in this world. We are in the journey to the hearts of the Father towards holiness. Di ba naglawig tang tanan? O nakibugno o nakibisog ta. Niini nga kinabuhi, but our enemy is not flesh and blood, but against the principalities of this world and who rule this world. Pero naay mga ga-cheers sa ato, kaning gitawag nga the church triumphant. Mao ni mura ni gitawag nga picture out ni Saint Paul nga naakita kuno kita tanan sa marathon nga race or sa dagan nga ang kato kuno nakaunan na og dagan sa finishing line kay di man tadungan nga tao, di ba? Nabagay mga tao sila ni Abraham. They are part of the church triumphant. Sila Moses, sila Aaron, sila David, sila Solomon. Part man to sila. O katong nakauna na sa finishing line, ni-join sila sa crowd, o they are cheering at us. Padayon yun quest, ayaw good na quest. Mumo na sad. Kaya sa pagdagan ni mo, dili perfecto nga. Nabagay mamumo, labi ng kanang triathlon. Triathlon is a combination niya sa cycling, swimming, o running. Tulo. So dapat kabalo kag langoy, nya kabalo ka sa bisikleta o nya kabalo kag dagan. Once mo join ka na, ang nakanindot na ang katong nakaabot na sa finishing line, the ultimate is, the aim is not about who will get first. No. It's not about endurance. Who will get into the finishing line. So nindot kay siya gadula kay, although i-reward niya po ito nakauna kay they are the most disciplined. Pero, ang pinaka-rewarding is when you get into the finishing line. That is why ang mga nakauna na nga mga santos, they are cheering, kaya ni mo. Kaya lagi na ni mo. Di ba? Nasay mga Kristohanon nga, why practice? No? Na mga Kristohanon nga gidaog-daog sa yawa, gikuris-kuris sa yawa, gilibugan sa yawa. Na ay gadagan tuod pero naka-high heels ng mga lalaki. Di ba? Naka-maong, naka-raincoat. Gitudluan taga tanggala na ang nakadugay nimo. 50 years ka na Kristohanon, inana lang gyapon ang imong pagtuo. Nagsalig ka sa imong prinsipyo. Di ba? Na mga Kristohanon nga inana. Kanang imong prinsipyo ba, dili nimo buyan kay prinsipyo gud nako ni. Sus, kalisod gid na oy. Nya ingon na pag Ginoo nga huy, undo, dili na welcome sa langit ka na imong gidaladala. Daghan ta gidaladala maigsuon nga dili pwede sa langit. Atong ranggo, atong titulo sa yuta, atong yabi sa sakyanan, atong yabi sa balay. Mingon San Pedro, dili na pwede diri sa langit kana imong isa ka malita nga mga titulo sa yuta, gadaghan kayo. Unsa man dito itaw doy? May suon daghan ta gigunitan mao na usahay dili tulin ang atong pag indra sa lumba nining kinabuhi. And the saints are interceding for us to the Father. Nangamuyo sila Ginoo. Tabangi in taon kini siya. Sa dihang kita pud manawag ta sa mga santos, San Pedro, San Jose, San Pablo, tabangi mi iampo mi sa Dios nga tagaan pa minyag dugang kusog para mabuntog namo ning pakigbisog sa kinabuhi. Si San Pedro, si San Pablo, si Santo Tomas, busy po din taon, Lord, ipadala mo mga anghel Ginoo, i-rescue siya.
Tagai siya og kusog Ginoo. So the prayer of the saints become the amplifier to God. And ang nakanindot, their prayer are perfect already. Tungod kay saint na sila. Usahay ang atong prayer na to, mali pa. Self-centered pa usahay. Maubitaw ka dagan mga prayer nga nasa kuan? Ba pa sa email ba, nasa junk box ba, gibutang dito, spam. Spam mail. Wala na send, successfully sent. Nga naman, imbalido mga pag-ampo. Nga magsukor pa ta sa Ginoo. Saints knows better, that is why they are praying for us. Ang question usahay, why doesn't God choose to deal with us directly rather than go through intermediaries? Ngano na pa man yung mga santos nga mag-ampo para sa ato? Usahay, ang atong theology usahay ba, na ipagkabali. May lang tamuduol sa to igsuod, huy sister, naalay ko problema sister, pwede ba nga tabangan ko nimo, iampo ko nimo? Di ba? Unya diri, mag-anita diri sa, kung ano, hatag tag offering, i-pray ta sa atong leader, sa atong obispo, or maglinya ta dito sa mga pare o mga diakono, kay para iampo ta nilang maayo. Kinahanglan tag pag-ampo sa uban. Pero pag mo, ingon na galit nga, iampo ta ni San Pedro, ni San Pablo, idolatry na yun. No? Kani atong theology usahay ba, kanina na nalubong ta sa evangelical nga utok sa una, pagka-protestante nga utok nga di mao. Nya dugay ta na makahaon from that mire kana nga kumunoy. Dugay ta mahawas na apatada na usahay. The saints are interceding for us. They're cheering. Kaya ni mo na. So, we need saints because God wants all of us to share in His good work and to participate in His divine plan. Again, ako basahon. Why does God choose to deal with us? Why doesn't God choose to deal with us directly rather than go through intermediaries? Because God wants all of us to share in His good work and to participate in His divine plan. Ang atong Ginoo maigsuon, God is a God of liturgy. Gusto niya nga na-response, na-share. God wants to share His glory and His work to the saints. Dili gusto ang Diyos nga mag-one-man show lang siya, nga siya lang tanan. Direct to God lagi ko. Di na ko actor, di na ko patabang. Di na ko makig-share. No. Naiusa kanindot kay example in a family setting. Kung ang usa kuno kaamahan, a healthy family ha, kung ang usa kaamahan daw kuno gusto maghatag og present or regalo sa iyang asawa, most of the time iyang suguon ang iyang anak nga may muhatag sa iyang mama. Because the father wants to, gusto niya i-share ang the act of giving ngadto sa iyang mga anak. And malipay pud ang inahan nga magdawat nga ang regalo gikan sa ilang tatay gideliver sa anak. Because the mother wants to share the act of the gift of receiving. And the joy of the husband and wife will be complete. Kadumdum ko gabi na misilingan among gitagaag inununan. Inununan ba? Dili inunan, sorry. Inununan mo sudan pero ang gihatag nagbikon mi. Gisugo na mo si Jacob. When I ponder this one, gisugo na mo si Jacob dili tungod kay tapulan mi. Kung dili gusto na mo nga malove food siya sa among silingan. Nga kani nga bata. That is why among silingan po magkita sila, although bearer lang siya, tigdala lang siya, tig-deliver, dili gud gikan sa iya, di siya nagluto. Pero ganahan po siya mag-volunteer si Jacob po kay very good, ina na ba? So ina na ang Ginoo. God is a God of liturgy. Dili lang siya gusto nga siya magwali, siya magkuha sa communion, siya mag-incense. No. God wants to share the works in the kingdom to us. God wants to share His glory to His people. Pero dili ato i-glorify ang tao. We will glorify God alone and let God share His glory to us. Iya na discretion kay Dios siya.
ug inana usahay ang rule sa mga santos sa atong kinabuhi. Unlike sa ato, magsuon nga di man taganahan mag-share, di ba? Natay pagkadalo. That is why bitaw na ay usa ka sect diri sa Pilipinas nga way back 13th century pa lang sila na tao. Og secretive kay sila. They have the secret rites and they have the secret rituals. Dili sila gusto mo share sa ilang knowledge, ila-ila lang. Pero in God's kingdom, dira sa simbahan, one thing I like with the Catholicism, ang resources dili sila laog, available siya. You can access it. Bisa pag unsa na nga mga resources diya, you can access it through internet. So my son, in conclusion, let me just go back to Matthew chapter 25. Kabalo mo unsay ingon ni Kristo? Ato basahon sa last nga verse. Unya ang hari miingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo kadako nga gipanlanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ug inyong gipainom. Okay? Dumuduong apan inyo akong gi-welcome. Wala ako'y bisti, inyo akong gibistihan, na priso ko ug inyo akong gibisitahan. Maigsoon, the question is, unsay sikreto kuno nga mahimutang santos? Moingon ta nga, ako man na pader, oy kanang wa man gid ng Andre pader nga mahimo santos pader, maluwas lang pahits na. Pero maigsoon, kung naanak ka diha sa tiilan sa Ginoo, wala kay choice, mahimoy nga santos. Tungod kay dili ka makasulod sa gingharian sa langit kung dili ka masantos. Ang ato magulusahay pagkuha sa santos katong gipangpatay, parehagi ni Mother Teresa nga give up niya, lahi man to kay special man to nga call. Kita wala man tay dili man ta celibate. Naaman tay mga pamilya, lahi ang atong communion. Pero para kuno masantos ka, mauni imong buhaton. When I was hungry, you fed me. When I was thirsty, you give me drink. When I was a stranger, you invited me to your home. When I was naked, you give me clothing. When I was sick, you cared for me. When I was in prison, you visited me. That is the way of the saints. No? When I was hungry. Kung imo ko ni kining buhaton to the least of your brothers, you did it to me. Sayunan ka, pakanon nimo ang gigutom. Dili ra ba ni sayon to the least? Dili sa mga pare, dili sa obispo, ganahan mo kita pakaon labi ng mga kuan. Si mayor, di ba? Pero how about those people? Usahay ka nang manuktok sa sakyanan. Lisod na i-reconcile ba ya? And it requires also a discernment. Kaya nasa iod ba nga, abusaran ka? Unya, bastos na kaayo, di ba? Pero ang imong motive ba? Did you feed the hungry? Did you provide drinks to the thirsty? Maura ba itong mga kanding? Ang nagbuhat, ang wala nagpakaon, ang wala nagpainom, ang wala nag-welcome sa mga strangers, ang wala naghatag og mga sanina sa mga wagi pang sulob, ang wala naluoy og nag-ayo sa mga masakiton og wala nagbisita sa mga binilanggo, maura ba to sila ang mga kanding? Maura ba to silang wa kasulod? Sa ato pa, kung gusto nita mo sulod, pakanon ang panggutom. O kinsa ang gigutom? Katundi kabalos. The least of the brothers. Kanang pinakawa, gibali-bali ba mga born again? Di nato na sa imbitaron, uy, kay pobre mo na sila. Dili magyapon na sila makabalos nato. Di nato na sila imbitaron sa balay, uy, kay hugawan mo na kayo niya. Magtulo-tulo na diri, niya itungtong ang tiil, dalon ang sinilas sulod, mahuga itong balay. Di ba, ina na itong batasan? When I was thirsty, imo kong gipainom.
Di nato na sila palitan og kuan, so please tubig ra gud na sila good. Total pag mabusog na sila sa tubig mangundang ra pagkaon. Strangers, how about to the strangers? Di nato na siya kuan sa tumbalay, patulgon sa tumbalay kay sa dagway pala na wa pagali krimen suspect na. Basing kawatan na. Di ba luoy kayo no? We easily judge people. O guilty ko dani, o guilty tatanan nani. When I was naked, you provide me clothing. Kanus aman tanang hatag sa ato mga sanina. Labi na mabiyahin na si Bishop dito sa Sambuanga area. Unya, wa mo matingala ba isogan na sige mong hatag, inyo sanina inuon mong times 2, mong times 3 ang kadaghan. Di ba? Agkablas bantag hinuog maayo noon. No? Pero dapat ato nang ipag-dispatch sana. Kaya ato nang sumahon sa kung ginaingon, out of 100 ka mga sanina na animo diha, narana sa 7 ka buok imong balik-balikon. Paingon sa napulo, 10% ra. The rest, wala na. Sulobon lang kung labhunon na tanan. Di ba? When I was sick, kanus amanta last time, nga niduaw ta sa tong silingan, ni adto ta sa ospital kay siya nasakit. Og naluoy ta. Ako nga pamalandong ko dali ba? Nalipay po ba ako kay kanang mag-healing me, no? Mga pare, mga dikon, we are privileged. Tol nga gitudluan ta sa the ways of the saints, pag-ayo sa mga masakiton. Pero kita ang tanan ba? Kung dahil masakit, labi na mag-amuta. Di ba? Di kita makahatag in town. Kanigyon, talaga sarap tanan eh. When I was in prison, kamo na mga paryente, na mga kaila, ako po, na priso. Hantod, nalimtan na lang siya. Nga patay naman di ay, wag yun na to nabisitahan sa presuhan. Di ko kagto presuhan pader kay kuan. Lupaon lang dito, nagkaroon mga maldito dito. When was the last time? Kato na nga priso. Ato lang literal ni pagsabot. Dako man kini broad man kini prisoners. Kay pwede mo ning napriso sa sala, napriso sa pagkadautan, napriso sa bisyo. Kato lang literal gyud nga priso kato sa prisuhan. Maigsoon kung di nato nabuhaton, basi mapaingon ta dito sa karni dito ta sa kanding. Papait. Papait ta paingon, di ba? Himuon ta og kuan, kalderita. Lami ra ba kina. Pero mao lagi. Muna magsuon nga the question is, do you want to be a saint? Walay makasulod sa langit nga dili mahimong santos. Mao na whether you like it or you like it, you have to be. Mahimo ta mga santos. Dagan man klase sa santos kato mga beatified, bisan dili na beatified. Pero nagkinabuhi kita nga santos, nagkinabuhi kita nga balaan, nagkinabuhi kita nga sama ni Kristo. Pag balaan kamo sama nga ang Dios nga atong gialagaran balaan. Be holy as our Father is holy. Palihog manindog.